RMN Listen Win Anodan Basket Edition Padayon gihapon ta manghatag aning ato ang RMN Listen Win kung nga panud-an Basket Edition. Back up gihapon nato mga kasama si Radyoman Dudong Erin Lumusbog dirita sa Barangay 19 Dasby. Pangalan nato tay Miguel Obregon. Sadi panako ni itunol diyan nimo tay mangutan ako. Kinsa may nailhan nimo mga personahe sa DXDC? Iring Lumusbog. Lumusbog. Di ka basta-basta. Tungod diyan na tay, di na tulangan ko sa magdaw ato nang itunol. Ang kini nga basket nga napuno jud ni og lamas og naay karning manok, pang adubong manok ni mga kasama. Sa ako ang kabahin na lang paminaw gid mo sa DC kay para matagaan tumupon sa iyang pahalipay sa ilahang mga programa. Okay, mga kasama mo to si Miguel Obregon og laing nasab ang ato ang natunulan og pahalipay alang sa RMN Listen Win kung panudan Basket Edition. Kauban gyapon nato mga kasama si Radyoman Dudong Erin Lumusbog live gikan tas Barangay 19 Dasby. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko Radyoman Don Pulayaw Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition